Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilaban ni kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Grace. Hingkod ang pangidaron. Minyo, may mga anak, apan dagko na. Taga Talamban, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napundar namong magtiayon nga duha ka sakyanan og yuta. Mga byudo ug byuda na manggudming nagkita ning akong bana og nang hilabot ang iyang mga anak sa among napundar. Aron inyog yung hisabtan, ingon ining mga panghita po. Magpakasal na ta, Grace. Unsa? Di palang ganit dugay nagkauyab din no, magpakasal na dayon, ha? Ayon sa pamahidugayan na to eh. May manugsa mapatakan ni Alto sa mga batanon pata nga kinahanglan pagyuta nga mag-ila-ila og maayo. O mag-agad ta sa desisyon sa atong mga ginikanan. May edad na ta og mga ilong tuwapos na. Wa na nga atong mga ginikanan. Kag atong mga anak dagko na sab. Mananghid una ta sa tong mga anak, uy. Ilabi na sa imong mga anak. Kay basig dili ko madawat sa imong mga anak. Wala sila mahimo kung dili man sila magkadawat nimo. Mayo man na sila og ang imo ikauban. Kita man lang mag-uban. Maong kay husto naman ta sa atong mga edad. Magpakasala na tag-ato-ato, Grace. Oh, Dino. Ay, naol. Nahalin si Tita Grace. So, wala lang dahil may kwenta ang mga batanon iniron. Asa mang hustisya ani Tita, uy? Ikaw magpakasal na. Unya kami hapit na biyahe sa tren, ani. Na, wag yun tayo ni Ponet. Amaw magkasila, uy. Ang tao nga alang nimo, dili na nimo panganduyon. Di na nimo kinahanglang pangitaon. Moabot ra ka na sa hustong panahon. Aron usbon ang imong apelyido. Wow! I love that hugot, Tita. Pero bitaw, Tita, uy. Happy kay ko para ninyo ni Tito Dino. Bagay yun kay mong duha ay. Og labaw sa tanan, buotan og mapinanggaon. Kana, mao gyud nay pangitaan ninyo sa lalaki, ha? Dili nang mga gwapo ug macho, uy. Kay kasagaran anak nila, mga cheater. Aray! Tita ha, mura ginaong na ko nimo anak ta. Oy, ako intensyon nga maapil ang sitwasyon ninyo ni George anong istorya, ha? Pero, happy na sabkay ko nimo nga naka-move on ka na. Actually, wapag ko totally maka-move on, Tita. Kaya na pa mangyud ko'y kahit sa akong dughan ba, dinhi ba? Ingon nila, unya na hingpit nga matawag nga naka-move on ka na, kung dili ka na mo bati og hate. Pero, ko Tita, uy, lagot pag yun kaayo ko niya, uy. Believe me, Sheila, sama na ako, moabot raw niya ang right person para nimo. Yes, i-claim ko yun na, Tita. Nana niya, kanasang inyong kasal? Karon nga asawa ni Teka Grace, tabangi ko sa pagdesisyon ni nga akong property sa may Central Highway. May interesado sa akong area o may buyer na. May income ba ang maong property? Wa na. Kay guwang naman ko nga muatiman sa maong luna. God. Uy, kun mao, ko ana oy nga ibaligya na lang na nimo. Unya ipundar nato og kanang mag-generate og income ba matagbuan ang iyang halin. Sa babaron sa sakyanan, jeep di pasahiruan, or laing property nga mahimong mapaabangan nato. Musapit na sa rental. Bitaw sa. Sige. Ibaligya ko ang maong property. Tisha Orat.
Gibalikya na mo sa kumbanang iyang luna sa may Central Highway. Wa mi maglisod sa pagbalikya kay may buyer naman daan nga interesado sa maong luna. Ug ang halin, among gipundar og duha ka sakyanan nga di pasahiroan aron may kita mi nga maoy among gisaligan sa inadlaw-adlaw namong panginahanglan. Kay wa na ba may mga trabaho, kay pulos naman may mga senior. Ug ang sobra, nakapalit pa mi og laing luna sa probinsya. Din, Oh, ang yuta ba nga atong napalit sa probinsya? Doon na interesadong mo palit? Akong ikagaw. Tagsara manggutang makaagtugod. Napundo raman ang maong property. Makaginasya gyud noon ta sa atong pagpalit adto. Pero may gusto sa buyer nga titulado na ko, no? unya. Tax deck naman to. Mao man ganing atong patituluhan aron mahalin. Uy, may pundo pa ba ta? Nga gipalit man nato kuan duha ka sakyanan og niya nang maong luna ang atong kwarta. Ayo! Ah! Oh, Kisa man ron nangayog katahuran din, no? Ayo! Ikay gisampit aron kay nagpapaman. murag si Lisil man ron. Ang anak na ko sa una kong asawa. Maunay inyong problema? Maulag yung tanak, pero kung mahali na unya ang yuta, mabawi naman unya ang magasto sa pagpatitulo ni Ana ba? Kay mahal naman unya ang pagkahalin ni ini kay titulado naman. Okay. Willing kong mo finance sa pagpatituluan ng yuta. Pero sa usa ka kondisyon, nga ako una ang duha ninyo kasakyanan nga jeep di pasahiroan. Ha? Uy. Kining okay ra ka na, Grace? Okay ra ko eh. Makapalit pataglain nga sakyanan oy. Kung mahali na unya ang atong yuta nga titulado na. Ang importante nga mapatituluhan na to ang yuta ug mahali na. Ha? Mura na pagkahalin sa inyong yuta pa? Ay, kuan man guday. Gamay ra ang asset value ni ini kay probinsya man gud. Bisa na! Sa gidakon sa yuta, dili ra unta na mo ipagkahalin. Ay, sus pa! Mga matay na lang unya mo. Di pa mo makahuman akong bayad sa akong nagastos pati tuluan ng yuta. Lisil. Taysa. Di ba naaman nimong among duha ka sakyanan? Nga maoy imong gikondisyon nga mugasto kas pagpatiltulos yuta? Apan kuhaon mo ang among duha ka sakyanan? Oo. Pero, wa ko moingon nga dili ko ninyo bayaran sa kantidad nga inyong nagamit nako. Unsa? Unsaon naman nato ini dito? Wa na ganit ay kakitaan kay tuanas imong anak ang duha nato ka jeep di pasahiruan. Pabayron patanyas na gasto niyas pagpatitulos atong yuta. Usa naman lang di ang kantidad sa atong duha ka sakyanan. Wa na lang di ito'y bili. Nga sobra milyon di atong duha nato ka sakyanan din, no? Martita gining anak ka. Nalipat ha. Ikaso tani din, no? Kay mag-unsa naman lang ta ini. Pero usaon man ani. Ang problema kay pulos verbal lang ang atong sabot. Wa tay ebidensya nga mo na atong gikasabutan. Unsa? Grabe ang anak sa akong nabana. Gingnan paming pataka lang o pamaligya og yuta. Mupay wa milaing pangita kay mga senior na lagi mi. Papayron pagid miniyas na gasto sa pagpatitulos yuta nga tuwa naman ang tanyang among duha ka sakyanan nga amo kantidad og milyon kapin. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa ba day may katungod nga mobaligyas yuta nga among napalit sud sa among kaminyoon sa akong bana? Kinahanglan pa ba di ay ming mananghid sa iyang mga anak? Ikaduhang pangutana, ang anak sa unang asawa sa kumbana ang migasto sa pagpatitulo sa among yuta. Sa kondisyon nga kuhaon niyang among duha ka chip di pasayruan. Apan,
Pabayron pa man day miniya sa iyang nagasto. Husto pagod ng paagiha. Ikatulong pangutana. Kung amo siyang ireklamo, may dag-anan ba mi nga verbal raman ang among sabot nga sa imo kasto patitulo o kuhaon niya ang among sakyanan? Ikaupat o katapusan. Kung pabayron da ay miniya sa iyang nagasto pagpatitulo sa yuta, pwede ba nga bawion sab namo ang among duha ka sakyanan nga jeep ti pasaheroan aron maikabayad miniya ug may kita sab ni sa jeep alang sa among inadlaw-adlaw nga panginahanglan? Palihog, tabangyag tambagi ko. Kini ang akong suliran, Grace. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Inisab si Dr. Rene Obra. O karon ang duha nagyod katingog ang inyuhang napaminaw guys Yes. sa kahanginan no. Ug tungod ako usa ka abogada ako'y mutubag sa mga pangutana kabahin sa punto legal. Ako kayo sa mga doctor, psychiatrist o drug addiction specialist. Ako mutumbag sa mga medical, psychological o drug-related nga problema. Ay nagyod ninyog dugaya ipada ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's Pwede page. sa yun na to ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo guys? Hi, finally, how are you, Doc? I'm fine, thank you. Yes, nilarga biya po ni Dr. Obra nagdungan, magud may larga mao yun, no? lagi, kaya namo kita mga lain pong mga equally important Yes. na mga appointments. Pero no? amo gyud ang gipangimkamutan nga di gyud pod masipyat bahalag usahay mag-inusara lang mi sa paghatag og tambag og tubag pero naa permanente gyud gihapon ni ang ato ang programa, di ba, Doc? Yes. Yes. Na committed naman tayo Of course, no? Kay number 1 mamas among kasing-kasing mo na naghinaot mi nga inyo ming padayon nga himuon nga number 1 gihapon sa kahanginan. Yes. Kaysa may mga i-greet na to today, Doc? Iya akong i-greet ang mga taga-Talamban, Cebu, no? So mayang pagpaminaw sa mga Arcio ug Buntuyan family diya sa Talamban, Cebu, mga Lison family, Arcilia family ug Mabalatan family. Yes, lain-lain gyud, no? And kumusta man ang atuang mga naminaw pod sa YouTube sa ato ang DYHPRMN Cebu ug daghang salamat sa mga paday nga nag-like ug nag-follow namo sa amo ang Facebook account. Ako ang Facebook account Elaine Tantengco Batan ug ang kang Dr. Obra, Dr. Rene Obra. Nga unsay gisulod? Naka-white blazer, ha? Correct. Kaya narba po'y lain nga kanang Rene Obra, no? Yes, natay quote for today, Doc. Yes. You are never too old to set a new goal or to dream a new dream. Yes. Libre ang mangandoy, wa po na gipiling edad. Yes. Diba? Ang edad ko no is just a matter of mind. So if you don't mind, it doesn't matter. Ha? Ang old age sa mong libro, attorney, kay 80 ko no. So katong mga 79 pa ubos, di pa din na siya tiguang. Yes, correct, no? Wala, oy. Ang ilagay ngayon, 50 is the new 30. Tas 60 is the Life- new 40. Life starts at 40. Tinuod, no? So, padayon lang yutaan eh. Besides, no, ato ang letter sender karong adlaw, taga-Talamban, Cebu. Talamban, Cebu, si Grace, mga 50 na ng edad ni Grace. Taga-Talamban, may minyog, may mga anak. Dagko na. So, legal ang problema ni Grace, attorney, sumasa na bati ng tawagin na sa drama, no? So, unang pangutanan ni Grace, wala ba di ay may katungod nga mobaligya sa yuta ang among napalit sulod sa among kaminyoon sa akong bana? Kinahanglan pa ba di ay ming mananghid sa iyang mga anak? Sa among iyang mga anak? Actually, dili na amoy katungod nga mo baligya ang ako magkumpangutana ani. Ang akong nasabtano sa imuhang suwat ug sa ato ang drama is ang kaning sakyanan ug mga yuta ninyo na pundar na palit ni ninyo sud sa inyong inyuhang kaminyoon. No? Unya,
ang atuang concern ani gyud is ang pinaka-importante ani is kamo nakarehistro na sa inyong pangan inyo ng duhang ang pagpanag-iyaan ng mga yuta or unsa na nga mga kabtangan kamo gi magbuot no so long as buhi pa mo inyo ng yuta inyo ng napundar og napalit na ninyo sud sa inyong kaminyoon kay murag byudo-byuda naman ni sila pagka minyo nila partner pagkakita nila, then you have all the reasons and the right no to decide unsay gusto ninyong buhaton ana nga mga butang. Okay, basta kay conjugal to siya attorney. No? Yes, mahog manggod siya nga kung nasettle nimo ang mga properties sa inyong first marriage, no? Whatever inyong napundar, dili man kana siya gikan pa sa inyong unang kaminyoon, no? Napalit na ninyo karon man kaha nga minyo na mo den inyo na, no? Usahay mangigi man gyud ning mga anak god, no? Maning guro pug ilaha pero sabton gyud nato no mga anak nga samtang buhi pa ning atong ginikanan, wa pa gyud na nagtangag ang atong katungod nga manag-iya ana, naatay katungod manunod, sunod pa, dili pa karon. Oh, no, manunod ta kung mupanaw naman sila. So samtang sila pa'y buhi pa sila tag-iya, naagyud sila katungod to do what they would like as owner of the property. Ha? Alright, so Okay. ikaduhang pangutana. Ang anak sa unang asawa sa akong bana ang nigasto sa pagpapatitulo sa among yuta. Sa kondisyon nga kuhaon niya ang among duha ka jeep di pasahiruanan. Apan pabayron pa man di ay miniya sa iyang nagasto. Husto bagod ng paagiha? Murag dili kanang depende sa inyo ang nasabutan no pero kung pananglitan ani lang gini ka simple kung magpabayad man gani siya no kay dili day to libre ang iyahang tabang ang pag-assist sa inyo ha dapat kung unsay iyahang makuha no out of sa inyong kasabutan should be commensurate or equal or palabaw-labaw lang tingali gamay no sa iyahang actual nga nagasto unya kung pananglitan ang value sa sakyanan. Pila ni kasakyanan iyang kwaon? Duha. Murang nanubrak mahal biya ng jeep. Mga Mahalan milyon jeep. kapin. Butang ta lang. 1 million kada usa. 2 million. Nya pabayon po mo siyang nagasto. Murag kanang dili na makiangayon. Dili na equal. Dili na kanang kung sa legal pa na nga term no unconscionable murag sobra ra ba sa kana ganing ato ang sa ato ang konsensya ug sa ato ang nahibaw-an kung unsa ang fair no given the situation ug circumstances. Okay, murag buy one take two niya. Buy one take two plus one pag yun. Plus one. Oh, kay pabayron man ka. Ikatulong pangutana. Mm. Kung amo siyang reklamo, may daganan ba mi nga verbal raman ang among sabot nga siya ay mo gasto patitulo og kuhaon niya ang among sakyanan. Verbal lang ang sabot ato niya. Aw kung verbal inyo ang sabot murang wa pud say katungod nga mubakwi mo kuha dirit-diritso without any written document kay ang pagkuha o pagpabalhin sa pagpanag-iya ng mga personal nga mga property nga naay rehistro sama sa kanang mga sakyanan no na manay rehistro magkinhanglan man og legal nga dokumento sama sa deed of donation or deed of sale. Kung wa mo ni pirma ana aw dili gyud murang back to the drawing board gyud ta magstorya siguro tagbalik og unsay makiangayon ani dapita nga murang duha ka jeep unya pila ra imong nagasto pagpatituloan ng yutaa no nya magpabayad pag yun kas gasto sa titulo murag sobra ra so I don't think makakuha pud siya ana yung sakyanan basta-basta. Alright, so ikaw pa ito katapos ang pangutana. Kung pabayron di ay niya sa iyang nagasto pagpatitulo sa yuta, pwede ba nga bawion sad namo ang among duha ka sakyanan nga jeep di pasayruan aron may ikabayad niya ug may kita sab mi sa jeep alang sa among inaduadlaw nga panginahanglan. Sobra ra gyud kayo nga gikuha niya ang sakyanan ay para nako nya duha pa gyud ka buok kung nagpabayad man gani siya kay ang akong pagsabot nga siya mo gasto murag barter ba murag exchange nga ako'y mo gasto pero bayri ko niyang inyong bayad kay wa man mo'y kwartang ikabayad kanang inyong sakyanan. So ang dapat kasabutan nato ana is mo lagi na akong giingon kung pila ang imo iyahang nagasto mao po'y bayad
balidad. Dili kay unless haning abot og 2 million ang iyahang kung pilay panlitan na akong giassume. Tag 1 million ang usa ka sakyanan so 2 million. 2 million di ayang yang nagasto para patitulo. No? Unya, nganong pabayron pa man pud mo, murang mulagin ako nang hinubra ra pud, murang kani abusar na gyud og pagpamintaha na gyud ang iyahang gibuhat ani. Unya, wa man day may klaro nga kasabutan nga gispirmahan, pwede gina ninyo mabakwi o pwede gid mong mobalibad nga dili ninyo ihatag ang sakyanan, bayran na lang ninyo. Or usa lang unya inyong usa, di ba? Ayo hakog pud, oy ikaw ba anak mangkang yan imong ginikanan man na nimo nga di man nimo ipahimutang pud, no? Kita usahay ba kay dita magsigig kwintas atong ginikanan kay uroy kada ginhawa nato utang na nato sa atong ginikanan. No, so Mao gyud. dili ta magsigig kwenta pila ilahang nagasto. O pila atong nagasto nila kay makwintahan ta pagkaanak pa lang nato hangtod ta ni dako di ta kabayad. Mao gyud na lang tod no pagkasturya sumaytag naminaw ning anak nimo no. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak, RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.